good bay. Bilis ko bay. Dagan lagi ko sa buko yung. Ambot lang. Kap, pagkulat Kap! Bahala ka niya, pasimutan pa lang nimo. Tay, init kayo part. Kasi init kayo ba? Pero yun, siguro na ito sa PG ta. Isa nga PG man. Ito sa PG good, ito classmate ito sa sauna ba? Ato saro yun, kung sa'y trabaho niya dito, kay mga professional ba yata? So ato sayang ato ulit sila, umutan na tawag sa trabaho saya. Oo, Niya. matan ang tag ito. Sa, ragluoy na nga ito ba? Asa di dapit bay. Bulat dili aram, siguro dapita. Kay mura man ako na ilan ako, kanang mangga. Basig. Naikiro diri ba? Asa ba kay pader oh? Kwadrado yung balay diri. Wala, malayo lang ka. Tara. Ngayon. Malay pa, dili na kami siguro to. Ayo, ayo. Ayo! Ayo. Pero ba yun, may tao? Boss! Boss! Ikaw naman din na, bay. Dati wala ka na po saba-saba ba? Yatis daggan, mo kay mga buhi nga hayop diri adi ay. Bay! Dati ikaw naman din na. Hey! Mo ni. Dili, paalagaan na pulis kuha kanay mga area diri, ipabantayan ra ba? Ang abi na gimuha na. Dili. Suroy man lagi mo ron. Sorry, nagut kay dugay na may wala ka ato diri ba? O kanay no, magay kana kay numdum pumus kuha diri ba? Ikaw ba si tindog ron lagi na sa motor diri? Isa kay na kanay. Sibo ko ba? Ano kay gato grito? Ano ba sila sa una mo lagi? Oh, mo na. Tagaan din mo. Tuwa. Ay, dili. Dili lang, diri ra ko. Dili lang. Dira ka? Naman. Dito. Ah, ana naman dyan na siya, bay. Asya? Okay, anad naman na mo paggahi. Nali pagay day. Dai bato. Unsa na may mga trabaho niyo ron? Trabaho lang? Kana si Bukoy, kapitan na siya. Kapitan? Oh, kapitan na si Bukoy. Kahiya na nila ninyo eh. Ganin no. Ikaw unsa na po nimong trabaho ron? Ay, akong trabaho? Vice kapitan. Vice kapitan. Vice kapitan, gano'n. Vice kapitan? Ano ni vice kapitan ron? Kahiya na din niyo ron eh. Ana, tinadada. Kasa man, kay diri abay, boy. Nang bangko dia. Ata, lingkod ta ta. Sa? Bukoy. Lingkod ta. Tara koy. Awa. Sige. Sunod lang. Dili lang. Yate ang ina diri abay oy. Ay, diri pati bugawa ni diri bay sa mo ta siguro madungagan pa ni kahoy diri. Gani. Dugay-dugay na pug ko nagmintin ning basakan diri sa kuan ay. Kung ginabantayan ba? Kanyayan. Wah, bukoy idol di mo tumo nilok dito. Sa una pa man na siya. Nga lagi din na O sa siya. mo tas eskwelahan eh, kalit rag hilom ba nga dili mo sabay sa mua. Kaya trabaho. Ambot sa poy kuha na mo koy. Kasi magnugudag din ang istorya pa man to sa siguro din eh. Yan, rag Hindi na ang tindog. matiktiki siguro tela to. Play koy. Wah, nga lamian din yung mga apro no? Oo. Yahay na kay meron eh. Karon po ko kadungog ba nga? Ano ba is kapitan? Karon nga panahon? Na, oy. Di ba ko na naron? Tama si mo koy. Karon pag ginahitabo, wala yun na nani. Nagkit na kayo. Yun na nani. Maugid ba? Bilis ko ba? Dagan lagi ko sa buko yung. Ambot lang. Uli ko ito ba? Iya, lang uli eh. Si istorya sa kadali. Tagisara kayo mong suhuroy dali. Tama dai, siya ra man di ko ni sakay saya bay. Ha? Siya ako ni sakay. Uli to ba? Yan na to. Di mo Ikaw. ilin bay. Susan ako bay. Ay, unsa na sakyanan ni buko yun? Ay si pangusta na dia, kay sunod semana na ato bagon. Ako. Kita sa mga amaw eh. O, pag gani pag-abot. Nanguli, mandayon. Bais kapitan, dude. Kap, pagkulat kap. Bahala ka niya, pasimutan pa lang nimo.